Dong, Yes. bis ang po kat-on na ng pagpintal dong. Oo nga naman. Karon mereka kay bawa dong. Bis ang manday. Sa una na ko. Ha? Uy! Dong, Yes. bis ang po kat-on na ng pagpintal dong. Oo nga naman. Karon mereka kay bawa dong. Bis ang manday. Sa una na ko. Ha? Uy! Atar. Okay na dong? Inga bro, day karagikan dong. Oo, abal ko. Hablo siya? Oo. Uy. Ikaw Saudi? Saudi? Oo. Sorry. Saudi late na. Okay na dong? Okay kayo? Basa kami kayo dong. Basara? Oo. Ah, saba mo ka. Ha? Saba ka, mong basa. Mahal na ba yung adlaw dong, no? Pila man. Pila yung adlaw dong? 150. 50? Oo. Basig, kung ano na, oras. Ang oras na. Unsay color ana dong? Bawon sa likuror. Kuror? Dong, unsay kasulti sa imong pants dong nga og na imong hair og kuan dong? Ako? Pamintal. Ha? Og na imong hair imong pamintal. Ako'y pintal. Ha? Ako'y mo pintal. Ikaw mo pintal. Nice pa. Diba? Papo kay kurog dong, no? Wag yun. Nga naman. Ha? Wait. Kay kung naagi nakagpas mo. Ikaw. Uy. Wasa dong. Mahalang pas mo ron dong. Or pag tinuod. Ah. Okay. Pag Dong. tinuod, pintor ba? Kay. Piki man ka? Bitaw. Be? Kagnaong be? Na. Be? Muro magdinis mo muko. Kisa. Ha? Kay di man. Di mo ko. Karon asa na daw kay igsuon dai. Oo. Kisingan. Naime. Naimi Tilyo. dagi mong nanay ron, Nastandag. dagi mong tatay, Pana. asam dai. Pa 7. Ruben, No. nanagkot mo kapag ka, kansa mo to nanagkot ka? Aga atong sa kadlaw. Unsa mo to? Was lula. Unsa mo na yung lola? Wa naman. Wa na pag yung lola. So wa na kay bayad dito sa Esperanza lagi? Wa na dong. Wa na? Oo. Taon ko no. Diyan na, mauli pa mo kagad to. Wa na ba imong ulian? Okay. Wa po, Maganda eh. wa po imong igsuon. Oo. Ha? Papod. Hala ka nice na lagi dong. Nice no? Okay lang kage. Ambot, makapasar ba na eh? Okay, kulog ako. May turog. Ne. Mura mag-blackboard na yung Hmm? pinturahan daw. Kay. Hapit namang ablis klase eh. Realize ko yun na. So, pa-enroll mo. Siya. Pa-enroll na mo. Oo. Ikaw mag-maestro. Ate ko. Si Lara. Music mo mo. Ikaw mo kan sa music. Maestro. Unsa mo po kayo? Okay class. Okay, class. Ang atong Listen for today. Unsa mo ka? na dali ara daw no? Ha? Dali ra. Be smile sabi. A few moments later. Ang ayusa eh. Murag di makita ang kamot. Nani? This ang mga ka-experience inani dong pintal dong. Tarbo. Hmm? Lugar.
Nag-asa mo na ikaw. Sa Wa na kay bayad dito dong. Hata na ng pita na mahuman o. Kamutan hindi makita. Ano di naman ka magbalik-balik sa mga kamot dong? Ha? Sao na di maka ka mag-ilis? na. Ha? Nga naman po to. Da karon Na. mauwaw na kag di mag-ilis. Ha? Na. Mahal ang pangadyo mo no? May pangayo mar. No. Mar. Ah. Na jang siman dong mamintal dong no? Maju kan tahag siman. Yung sige kumpitan ng Corintio. Na. Ni kunti na lang oh. Okay guys, ang saon na ni guys. Hapit na akong kumaman. Lagi imong crush dong. Wala kay ito dong. Sa. Nandak po naman lagi. Pa po kay quarantine pass kay ano kay quarantine pass dong? Pre. Pinamday kinahanglanon. Ha? Pila ka buwan. Unom. Unom day. Sa kataga quarantine pass. Oh. So unong pa kakabuwan diri. Unom pa. Klaro. Tabla pa igi quarantine ka diri no. Wow. Naman ko. Humana. Nahumana siya sa iyang Dal. kinsa ka tong gustong magpapintal. Di Ay, ay si atong si Kuan, kontakal mo ko palihog kay kining tawhana. Eh. Ingani rin ni si Ja, pero ingani ka dyan ni si Ja. Guwapo pa. Okay guys, humanata guys.